Good evening, everyone. So, din hinapunta sa the Word of God. Okay. So, ang pasahon karon, ikan kag Samuel, chapter 1, verse 1 to 28. Tama ba kung nabutang sa akong capture? So, before ta magbasa, so God, bless ning mga basahon karon gabion na. Kining tanan basahon nga among masabtan, labi na sa naminaw karon. Amen. Isa may magkuhan. So, ang title ni mao ang si Elkanah ug ang iyang banay miadto sa Selo. May tawo nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim nganlag Elkanah, anak ni Chiron nga anak ni Eleho. Si Eleho anak ni Toho nga anak ni Sop, nasakop sa banay ni Ephraim. Si Elkanah adunay duha ka asawa, si Hana ug si Penena. May mga anak si Penena apan si Hana wala. Matag tuig mag-adtuan si Elkanah sa Selo aron pagsimba ug paghanap og mga mananap nga sunugon na sa Ginoo nga labing gamhan. Dito mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Ele ug nga si Hopni ug si Pinehas. Inighalat ni Elkanah og mananap nga sulog katagan niya usa ka bahin si Penena ug sa tag-usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisan man gigugman niya si Hana, hatagan lamang siya og isa ka bahin kay wala man siya hatagi sa Ginoo og anak. Tungod niini kanunay nga biay-biayon ni Penena si Hana. Bugal-bugalan siya ni Penena na mataghigayon nga siya moadto sa balay sa Dios. Busa si Hana maghilak ug dili mukaon, ug si Elkanah nga iyang bana moingon kaniya, Hana, nganong naghilak ka man ug dili mukaon? Unsa may imong magul-an? Dili ba di ay mas bililhon pa akong kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Usa ka adlaw ni Hana human sa ilang pagpangaon, niadto sa templo sa Ginoo sa Selo. Mitindog si Hana, si Eli ang pare, naglingkod duol sa haligi nga gingaan sa templo sa Ginoo. Labihang muulan ni Hana ug nagampo niya siya sa Ginoo. Ug naghilak pag-ayo, nanaad siya og miingon o Ginoo, nga labing gamhanan. Kung tagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon, ug hinumduman mo ako nga hatagan mo ako anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi, ug dili ko gayud siya patupihan. Ug samtang nagpadayon siya pagampo sa Ginoo, ipanid-an ni Eli ang baba ni Hana. Nagampo si Hana nga hilom, ang mga ngabi lamang niya ang nagkibot-kibot. Ug wala mabati sa iyang tingog nga busa nagpuo si Eli nga hubog si Hana. Ug giingnan niya siya, ano sa kaman huwasi sa imong kahubog? Ayaw na pag-inom. Apan si Hana mitubag, dili ako hubog, apan may gikagul-an lang ako pag-ayo. Wala ako makanubino, kung isong ilimnon, kung dili makiksulti ako sa Ginoo, tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babayi ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka o kasubo. Nya mitubag si Eli, ayaw na kaguol, katagan kaunta sa Diyos Israel sa imong gihangyo kaniya. Ug miingon na si Hana, hinaut unta na kahimutan mo kining imong sulugoon, unya milakaw siya og mikaon ug wala na magsubo. Kapakasunod nga adlaw, Elkanah og iyang pamilya siya nga mibangon og misimba sa Ginoo. Unya na mauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakihilawas si Elkanah kang Hana ug ang Ginoo naluoy kang Hana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanangkod siya og nanganak nga butang lalaki nga ginganlan niya Samuel. Kay kining bataa iya manggipangayo sa Ginoo. Unya si Elkanah ug ang tibuok niyang panimalay miadto na usab sa templo aron paghalad ngadto sa Ginoo sa tinuig nga halad sa pagtuman sa iyang saad. Si Hana wala mokuyog kanila kay giingnan man niya ang iyang bana. Inigkalutas na sa bata dadto siya og gihalad sa Ginoo ug magpabilin siya didto sa tibuok niyang kinabuhi. Miingon si Elkanah kaniya, buhatang imong gihunahuna nga maayo. Ulata nga malutas nimo ang bata ug itugot unta sa Ginoo nga matuman ang imong giingon. Busa nagpabilin si Hana ug giatiman niya ang iyang bata hangtod nga nalutas kini. Ug sa nalutosan niya ang bata, gidala niya siya sa templo sa Ginoo didto sa Selo. Nagdala usab siya karong baka nga panuig og 3 ka tuig.
napulo paganta nga harina ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niya bino. Unya giihaw nila ang turo nga ilang gidala nga bata ngadto kang Eli. Unya maingon si Hana kang Eli, "Kun mahinumdum ka pa, ako katong babae nga mitindog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Ining bataa mao ang akong gipangayo sa Ginoo ug gidungog niya ang akong pag-angko. Busang itugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. Unya gisimba nila din ko ang Ginoo." Diri na lang ko itong mga igsoon ang sugilanon ni first chapter ni unang Samuel. Nindot kayo na kung paimtim na jud ka napalong na mangayo kahit tasan. No. Thank you. Inupan ko to. Nga ihatag yun sa Ginoo kang Hana ang iyang gipangayo nga bugtong anak. Kung isa lang ihalad niya po niya sa Ginoo kay mao man iyang mga promises sa Ginoo niya. Kung matagan siyang anak, ihalad niya kini hangtod sa iyang kinabuhi. Kung gitagaan man siya mo kung nagampo siya nga wala siya kabalo kay palahubog siguro ni si Hana. Mo tong ginan siya ni nag-inom ba abi niya hubog niya di ay nagampo siya sa Ginoo nga mangayo siya bisa ka buok anak. So ang Ginoo mas maayo nga igsoon nagaan po siya bisa ka anak nga lalaki nga inganlag Samuel. So kini iyang gibuhat nung iyang gingon nga iya jud ihalad sa Ginoo si Samuel. Pero dito ra ta kutob sa first chapter. So sa sunod na po ng chapter 2 natud ta nga inyong masabtan kini maayo kini nga sugilanon ni Samuel. Diri na lang kutob guys. Thank you so much mga sis and brad. God bless us all.